usam ng pismasa nga maot mo kayo na. Sa Japan eh. Wala na sinulunggan ay. Usam na yun. No. Kabalo mo nga ginadako pang wala ka sulod sa Christmas. Anong wala mo nagsulod? So dili may kaagi sir nga walay pisma sir. Wala ka kabasa ani nga mong poster oh. Na sulat ha no Christmas, no enter. 30 ang bukan eh. 30 duha si Sinta kita 50 na ganyan. Aptan nung ko aptan ko klas 5 na ligya ito. Pili na. Pili na mo dong pili. Mas. Pili aray. Waktu si Silio gyud. Nya kani tagpilam na imong ice cream. Kana ice cream tag 40 na. Sige, paigo na lang eh. Si Sinta og 40. Sin. Sige. Sige, Maor na yung paliton. Na. Sige. Singkuhan ko pero kwarta gyapon ko. Tas bigurak pa sila rin. Ayos inyo hangko na. Sige. Kumusta na kanina akong balay dito? Ayuhuno na ning walayar ba? Buo na kayo. Parang ko'y kwartadaan ron. Husto. Siguro kung maayong negosyo ko na nito. Magnegosyo ko ani. Magnegosyo ko og ginamos. Bulinaw ilang paliton. Nga magnegosyo ko og bulinaw. Mangita sila og isdang tabaw. Unsa may maayong negosyo ko ni para makakwarta ko. Husto. Magnegosyo og Christmas. Ang problema, mana ko'y kura ba'y kapital? Tanaw na ko pang kurong kay. Di naman to kung manok rin. Nabuang tang ibaligya unta. Nakabuhi man di akong manok rin di ay. Oh no! Ugi pangawa to. Na ang manok. Ang bahala, dugan ko pagkakabot. Madugag adlaw kong kapalitin. Wala ang manok ako. Kaon sa maral. Wa nagay-dire ako ang nga manok. Gusto ko may akong ibrigyan ay kapital ang ang negosyo nga Christmas. Oh! Kurong na lang, wala na yung manok. Pangawa to ba? No. No! Sabi ko yung kapital para sa negosyo yun. Kwarta pa guru ko ay. Okay? Kaya akong ikapital para ugma ikumpra na ko Christmas. Yeah, boy. Pila gurong Christmas guru sa kapak na Christmas. Ako sto ipangumpra ibuan na ko ni. Ako ikumpra ni kapital na ko. No. Manok na size naman eh. Tulog ko kaya mangumpra ko ugma. A few moments later. Saan naman yung rasa eh? Lapit Manila City ni.
Maligyan ako sa Christmas. Maligyan ako Christmas kay isipin naman natin eh. Ito naman kain eh. Tapos ko. A few moments later. Asa no itong kadugaya man itong tuwig karabaw eh. Kadugaya, gina rin ko rin pinaabot gyud. Ako sa itong tawagon ba eh. Nan! Sama ka nga, naman din ka diya pagkadugaya man mo. Asa no, kung sama ka dito nga pati man yung dugaya. Ambot mong kabogog mga dugayan ko. Nasabo di ay. Ta, katakli ta. Harap mong dugay kay ka. Dugaya mo. Sige na ta. Ito pa ta. A few moments later. Mamaligya ko Christmas. Sa kwarta ni Kiko ani. Bruh. Ice cream. Rasa ron. Pasak ko na mga taghay mga agi ron ani. Alas 11 naman. Urit na sa ubra mga agi na sila ron. 20 nga Christmas. Tag 50. Iya po tag 30. Gusto lag ka ng konti. Ano ito panahon na po yung ice cream. Christmas! Palit na mo, Christmas! Zero! Palit na mo! Matay mo, may mga tao dire. Saan itong mga tao? Huwag mo nangagi. Saan man yung orasan? Abutan ako pala stress. Huwag yan po kayo haling Christmas. Gaya, nangagi. Huwag kwarta. Saan itong kakwartahan eh? Bawis tong kapitalan ni ron. A few moments later. Murag na anay tingog ng motor. Ngagis lang rin kwarta ni. Mapit na inong karan na ligsan hinoon nga nang drama ka nang bligya sa tungas dalan noon. Maayog yun. Kay na ako'y baligya nga mga Christmas. Mao gani kay pandemic rong panahon ri kuno baligya kay mga game mo diri kabalo man ko. Maagyanan po ni diri kasada kuno diri god. Nya palit na mo na itag 20 na itag kita ikaw dong. Ice cream. Di ka mo ice cream. Ay, Christmas kayo. Murag kabalita ko murag narabay nakaatang dito. Kay COVID-19 kanang naay nag-check up dito ba nga panako ng mga Christmas. Kina Christmas na. Oh, kasi kung may kadiros niyo ha. Pwede mo kadiro. Sam na pismasa nga maot mo kayo na. Christmas. Oh, Agay! ice cream. Mau ka ini. Di, urig na siya. Garaan ka. Oh, tara eh. Sa Japan eh. Lang lunggan ay. Sam na. Sa Japan din eh. Kani sa Amerika ni sa Diriman eh. Lain na rin pismasa. Urig na. Ay,
ito mahal mo ito. Dili man ang palit ng pismasan mo maot kay na. Mura na. American eh, kanina sa dili man nila kumpra na, utag ikuita mo ka na. Di gini banan di mo bakal gyud kay. Man. Banan. Trim ka na maligya nga. Ikaw dong, pwede ka script? Ikaw, maot eh. Ano pismasa? Katay. Siga pod. Oh, no, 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 no. Matay ning bata. Saan itong mga bata? Wala mo ito'y bilatasak. Ang bungkag na yung bigyan ng Christmas. Kung Christmas na yan, kung ice cream, hindi mo palit. Saan ito yung tag? Tag-brator kayo. Tag-20, 30, di mo palit. Madakpan doon sila ron dito ron sa ang atang diha ron. Gaba ron to nila. Dakpan to ron, kami nag-atang diha. Mulai Christmas di kasulod. A few moments later. Okay na na sir atong post-tester? Okay na kay diri sa mga agi kay blindfold. May na dili sila kakita bang na ato checkpoint diri. Asa mo gikan dong? Ato sa bus ba? Pagwala ng tug kabang. Nganong wala man mo Christmas? Nga kabalo mo nga may COVID ron. Pandemic nga wala mo nagsulo og Christmas. Wala mong gud mi sir nagdahom sir nga na de mo diari sir nga tang sir. Wala man ta ni kayo diri balay sir. Wala man ta ni kay mga tao din nga age. Kabalo mo nga ginadako pang wala ka sulo og Christmas. Nganong wala mo nagsulo og Christmas? So dili may diri kaagi sir nga walay pisma sir. Dili gina pwede nga makaagi din wala Christmas. Wala ka kabasa aning among poster oh. Nga nasulat diha no Christmas, no enter. Sige sir, balik rame bakal may mo palit rame Christmas sir. Oh, sige. Palit mo Christmas dito para makaagi mo diri. Usab taon tong mga bata ato, naliog kabaw, way Christmas. A few moments later. Matay, oh. Alas 5 na. Wa gyud po nahalin ako mga Christmas. Abot ko kay nang agi oy. Gibungkag puno na akong Christmas, patay halin, gibungkag pa nila. Madakpan to sila. Gaba to nila kabayad sila 200 imbes nga akong Christmas ta 30 ra, 200 lang multa. Nang siya gito sila ron. A few moments later. Pare, murag nanay. Kwarta. Ayo, balik mo lagi mo sa may inyong. Mapalit naman sa akong Christmas. Ay, Christmas dire. Bato lang ni. Kaya tag-kwenta ang buka ni. Tangyon to naman, tag-30 na lang. Ano Christmas on kay na. Palit bitaw may anay mong Christmas bitaw kay naamday sigwin di ato oh. Oh, na. Gingon bitaw ko sa inyong hagaina nga madakpan kay na siguro mo palit og Christmas. Oh. Tag 30 ang buka ni. 30 duha 60 kay tag-kwenta ni ganyan. Haptan nung kon haptan ko kala 5 og naligya dire. Pwede na. Pili na mo dong pili. Ano ka Okay, ba? kanina lang. Ana. Oh. Pili na. Ah. Ha? Ano yung Christmas? Pili aray. Wa ko silyo gyud. Anya kanay tagpila
ilam na yung ice cream. Kana ice cream tag 40 na. Ah, sige, paigo na lang eh. 60 og 40. Sen, oh, sige. Sige, oh. Mao na yung paliton. Oh, na. Ah, sige. Ayun. Siguhan ko, pero kwarta gyapon ko. Tapos bigurak pa nila rin. Ayos inyo hanggan ha. Siguro duwan yung sulob niyong pismas kay sigma dakpan niya mo. Sigurado yun. Ah, sige. Maigil kay halinan ko po kay balik ko palitokuan yun. Gulugawon yun. Maayo. Halinan yun. Singkop po halinan ko eh. Ah, grabe. Gaya ginaan naman palit. Pero kaning kaldiro saan palitan eh. Pero Christmas kay na di dakop ito. Ini. Maayo mo ulit lang ko siguro ko. Ulit lang ko. So na yung pangdalo ng buso na na ulit. Nasingko ng god. Ulit ko. A few moments later. Sir, pwede na may kagay, sir. Ah, sige, pwede na mo kagi kay may Christmas mo. Okay. Sir, sir. Pero ta sir kay hindi ko naman hapon naman yan. Way naman guro naman. Mga agid rin mga motor. Ah, mao. Sige. Aton ning puson. Kay ulit ta. Sige. Ako, nagpunta maka dito nga pati man yung dugaya. Ambot mo kong kabaw lot. Ah. Na? Okay na ni sir atong postres sir. Sa mo taon to. Sa mo taon to mga bata ato. Nalawig kabaw mga Christmas. Sa mo taon to mga kabaw mga. Sige magpasulit. Galiwat. Sa mo taon to mga bata ato. Nalawig kabaw Christmas.